Grabe ning bayana pre. Sukad-sukad ba nga nakaangkon sila ng mga katigayunan nga wala nila damha maabot silang kinabuhi. Nausab ang batasan oy. Ana inang tao pre basta mabaguhan og kwarta, mausab yung batasan. Ultimo sa una, katong walang-wala pa na. Sa balay pa na sige hirag bugas. Unsa pay mga kinahanglan ana nga dili na nila makaya. Usapit na sa balay. Karon nga ni ana ng kinabuhi. Wala oy. Tistingi man. Di ba kay ambot lang makaila pa baka na. Pre og wala pala kakalot na yung banaw bulawan. Sus, ambot lang ron. Ug asa na padulong karon? O gani no, mao na ilang nagamit ba nga panghambog lain ra ba kay inig maabot sa kuan. Murag si kinsa mo kuan ba? Mo kuan nya ug ibo nang pangayuan. Moingon na nga wala mao na pero makita nimo sa ilang mga pang-adlaw-adlaw nga kuan grabe oy. Nya sa una pa yun pre. Kusog kay na mosimba. Nya Karon karon pa ba? Karon murag nakalimot na. Di na mosimba adlong Domingo mulaag. ato na mo kayo gud. Dili pud ta ka judge kung unsay nasa ilang inner set kay wa man ta kabalo. Ang ato lang makit-an manggod murag nausab na gyud. Dahil ra sa una tong walang-wala pa gabi. Butan kayo dali ra kay nimong maduulan. Simba kada Domingo. Karon nausab oy. Murag ang dating sa una nawala na. Gipulihan sa bag-o nga dili na ta makaangay ug di na pud ta malipay. Wala kini pud basta-basta po na sila no mga gwapo kay balay, kompleto mga sakyanan, motor, kana na sila oy pero karon naman ta kahila mo kwarta. Mao lagi. Sige lang ato na lang pasagdan. Maningkamot na lang tag atoa kung asa ta padulong basta kay ang ato ang kinabuhi. Wala tay natapakang tao og hapsay ang ato ang dagan. Tara, ato ta dito sa ato bangan. Wis, uta gid uy. Sa man na plat ng pudang sakyanan. Kabaklay na nun taning lapok kayong dalan. Bidaw bi. Wala ang nabilin ako ang kuan. Pursilas. Ay ang ay nara din kwarta. Siguro di sa akong simba ron. Mas importante ang akong lakaw ron kaysa anang simba. Total, kanang simba. Apa may sunod Domingo? La, Pre oh, nagbaklay lagi na siya. ambot ng pre. Atong tistingan mga tagkatahoran og ato ang maghay lang ta. Hi ma'am. Hi ma'am. Kisay mo dong. Dili lagi mo familiar sa kuha. Unsay tuyo? Hala pre, tanawa pre. Nakaila pa ba? Iba wala na. Hilas na kayo. Unsay tuyo? Galangan-langan ra mo. Ayaw mo gatang diya sa kundalan bi kay di ko ganahan mo dikit-dikit sa inyo basi naamoy mga katol. Na pre, kabalo malagi siya na nakoy katul. Saan ni? Kuya, okay kayo no. Padaplin ta gamay. Sige. Kay basig ma Thailand patagkuan ana. Agi ko ha. Abay! Kismog mong gamay bi kay inyong baho oh. Lain na jud ay kay siya kinaiya no. Mao tay batasan pre. Kaya Oh. ang pagtanaw niya sa tuwa mura na lang tagbasura. Diba? Hawa mo kay inyong baho. Isbog mo kay basig na amoy katol-katol. Daliman ka na nga istorya. Ug wala lang tay pailob og pagpaubos. Basi unsa kay mabuhat na to anang bayana ba. Pero ang atuang isintro karon, bahalag dili malipay ang tao. Basta malipay lang ang Ginoo sa atuang pamumuhaton. Tara, pasagda lang nato na siya. Iyahapon na. Gani ihapon na. Hi ma'am, sakay ka ma'am? Namasayro ka? Pasakyan ko ni buri ha? Pag sure! Nangutana ko ma'am ba kung masakay ba ka kay hatod tika? Ang pangutana, ang ngayon pa ba kumusakay anang motora? Ugwa lang na plat abong sakyanan ron? Pagsakyanan ko oy! Di ba ma'am nga, ni ani man tong ginasakyan mo sa una? Dili na nakakasakay ani ron? Ano mo pabilin man ko anang inana nga motora nga na may nindot? Nainindot kanang dili ka mabulad og init, dili ka malapok, plastar imong pagkalingkod. Ngano mo balik pa man ko anang inanaa nga motor? Kuya awa dyan yung ma'am no? Dato na dyan kay mo? Dili ko dato. Nalay kaya, mapalit na mo amo ang tanang gusto. Sorry ma'am, nausap na day ka. Nganong dili man mabag-o? Magpabiling gyud ko atong sa una nga ako. Sa minimum kaugalingon di ba inaanak ko sa una manamit. Oh, ang mga tiil walay masa. Oh, walay ligo, baho kayo. Dapat karon mabag-o na ta. Madato dapat dato di magpabiling nga pobre ra. Grabe, nindo ta sa inyong kinabuhi no? Pero bati kay magbatasan. Useless ra nang pagkamanggihatagon. Di na kaluwas ka na mutabang sa mga tao. Gausik-usik ra na sa kwarta, di gihapon ka maluwas ana. Sige ma'am, hindi ka mo sakay. Kira pod. Sige oy, diri sa ko. Oh, init kaayo, galangay-langay ra ka sa kuha. Kini mga tao ron no? Madato lang gani, gipaangat lang gani. Kalimtan ng Ginoo, ano Ginoo silang kinabuhi. Grabe dyan yung kwarta makasilaw dyan. Kaguba og kwan, batasan. Ay, makapagong nako. Bisan pag unsay akong buhaton. Ay, salamat, Ashley.
Mahintag masugot ni siya, ay manghulam ko balag 5K lang ko, daghan yung kay kubayaran ba. Nya siya ra may kwartahan ko diri sa mong barangay. Masig magpahilam ra ni. Uluman ako drive. Hi Madam Ash, may buntag diha, gapahan ni mo oy oh. Puti na kay ka ba, pula pa kay lips oh, gapahang Madam oy, grabe. Hoy, excuse me, day. Sa una ra kong gwapa nga gipanganak ko hantod karon nga nagkaedad-idaran nako. Kabalo ka nga nung puti kay kong naong. Diri na ta maghisgot. Kompleto ni og skin kay kakita ka ni akong lipstick nga pula kayo. Mahalon ni tag 1.5 ang isa ani. Diha gyud ko bilib ni mo damba. Kay kung unsa akong beauty naapog ka, pero lain pa ato damba. Naunta ko'y hangyo ba. Ay. Nawa diri na ta naluya ani. Budayg-dayg ra ka nga gwapa ka kana kay tuyo na ko ah. Hoy, for your information, sa una ra gyud ko gwapa. Ay ko sige ing nga karon ako ni gwapa kay nakay tuyo nako. Sa una ra gyud ko gwapa. Lain pa ato dam. Way atik-atik ug way duha-duha. Perma kung 5K dambe. Kinahanglanon daghan kay ko bayro nun sa eskwelahan damba. Murag ikaw ra magikwartahan diri ikaw ra gimaduulan na mo dam. Perma ko dambe. Kabalo man ko, ana ko'y kwarta. Kano sa ko nahutdan? Basta daghanan ako kwarta di na mahurot. Og sa istorya pa nga hiram. Ang hiram kanang kwarta. Wa gyud ako nagipamunit. Giagian ako nagkahago niya karon mohiram ka sa kuha. Na ako'y 5K. Pero dili ko magpautang. Sorry. Bye. Busy ko. Nindutas yang outfit oy nindot kay forma. Pero batik kay batasan. Pero silang iyahapon na. Ay payag pre, happy ka diri basig. Ay tubig ba uhor pud kayo. Uho nagi kayo. Tara, Basta pwede ta makapangayog tubig diha. magani no. Tara. Sayangan dito sa kong kwarta sa una ba. Grabe na ko kadato. Pero wala, gisayangan ako, bisag asa na ako giwaldas. Tanawan ni akong kinabuhi ron. Mapay gipatilaw ta og nindot nga kinabuhi haruhay. Wa man gitaro niya akong batasan batik kayo. Tanawa ron unsay gibalo sa kuha. Ibalik ko aning inanin ako nga kuan dapat gyud ay unta. Ug naa tay kwarta. Tarungon na to manage. Unya atong batasan dili gyud nato utrohon. Ayo. Tao po. Ayo, basin pwede makapangayog tubig, uhaw na kaayo. Tao po. Tao. Oh, nay nangayo. Nangayog tubig. Sugod karon ang akong batasan, akong utrohon o akong bag-uhon. Tagaan sa akong tubig bi. Oh, kadali lang ali mo, sulod mo, nay tubig dire. Nara tubig Ay, tubig. Nara Ayo na. Sana pre, kita sa tubig di ay. Tanawa ra gud ang babae. Nakahinumdum pa ka. Mauna tong maldita kayo sa una. Hala. Sabi to, no tanan sa karon. Pobre naman kayo. Hala. Oh, maday nitong saway-saway na ko sa una to, nay katol niya, nay baho. Ug wa mi nasayot, ma'am. Ikaw tong sa una nga arangan kay kahimtang. Oh, ako to. Pasaylo ako ninyo sa akong mga gihimo sa una sa inyo ha. Akong pagdaog-daog sa inyo ha, katong ingon ko nga mga baho kay mo. Pasaylo ako. Ako na gyud ni. Lisod gyud di ay kaning makuratan ta nga pagkadato. Mao na ni ron akong kinabuhi. Kung unsa man ko kalisod sa unang panahon nga wa pa ko nadato, mas gilabaw pa gyud ko karon nga grabe kapit os gyud akong panahon na. Sumaog gyud na giingon nila. Kung makuratan ka nga pagkadato, di ka kabalo mo dara sa imong kwarta, bati imong batasan, wala gyud kay padulngan, mas mo ubos pa gyud kag mayo. Mao na ni ron. Pobre na koy ko, wa na koy kwarta. Ang ikaduha na kong sayop mga dong, ang wala gyud na ko gi tarong og manage akong kwarta. Usa pa, wa na ko gi tagaan og panahon sa Domingo. Kay ngano sa akong huna-huna ang Domingo, perminti man na mo agi, mas importante gyud ang kwarta labi nang matungnan nga Domingo nga na ako'y lakaw na adto rito ang mga halin sa mga kuan ako mga kabtangan. Mas unahon nako ang kwarta kaysa anang simba-simba. Karon na-realize na gyud nako ang tanan. Kung naa may panahon nga iangat ta, dapat gyud ay di gyud nato kalimtan ang Ginoo. Usa pa og natay kwarta, dapat kung naay mangayo og tabang, bisag ginagmay lang og natay kwarta kaugalingon nato. Di nato ikadalo ang tanan kay ngano ang kwarta muagi ra na. So karon, mao gyud na realize na gyud nako nga
mas okay gyud di ay kung madato ka ang batasan nimo. Dili gyud utrohon. Kung unsa ka sa una, mao lang ang karon nimo. Pero naay pinaka-importante, isa ra jud ka butang. Ang pinaka-importante sa kinabuhi nato ang Ginoo. Kay ngano, ang tanan kaning kwarta, kabtangan tanan bisan unsa diya, walay atua, walay akua, walay imuha. Ang tanan gipiyal ra na niya para sa atua. Kana lang, daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. I hope sa among mga video nga naamoy nakatunan.